ihahandog ng Hello, good evening guys, and again niyata sa Modala. I know, niyata sa Maatos Trip here in Panglao, Bohol. So niyata sa second floor, and again this is Junjun's TV. Hiduan na punta sa ato ang YouTube para malingaw na punta sa so far guys. Nalingaw ka. So nindot dani lugar. So kung gusto mo mong ari-dari, nani sa Panglao, Bohol. Yes, Panglao, Bohol. And kanang bless ko nga naka-vlog ko og pinakalit og nganhi. Salamat sa atong sponsor nga niabot ta danhing lugar. Thank you so much, and mong isuroy ining maong lugar para makuan pud mo. Unsa ay pakita nito kanang naihong na-experience nga pagkaon. Okay, ang atong nakaon na buwak na kanang sagbot. Oh my goodness, buwak og sagbot. So mo na ato ay pakita nito kung sa akong paanpod sa payahong na-experience sa pagkaon. Okay, so sa man jud tagaw man tanin ng mga butanga inja og sa ato pa sagbot man jud to, buwak man jud, mga natural na jud buwak ug sagbot nga makita nato sa paligid palibot. So again guys, tana kay mong dalhon nga to sa maong ilibot danhi. Okay,